Malipayong piyesta mga igsoon. Happy All Saints Day. Piyesta karon sa tanang mga santos sa langit sa atong simbahan. Welcome ni atong pamalandong sa pulong. Nobyembre 1, 2022. Mga igsoon, ang atong mga pagbasa karon nagtugaan nato nga ang pagkasantos maong pagpuyo sa malipayon nga kinabuhi. Diha sa atong katekismo, Catechism of the Catholic Church number 946 to 958. Gihubad ang kahulugan sa bahin sa atong kredo nga naghisgot mahitungod sa Communion of Saints kung panag-ambitan sa mga santos. Nagkahulugan kini og duruha ka mga connected nga mga butang. Una, pakig-ambitay sa mga espirituhanong kaayuhan kon communion and spiritual goods. Ikaduha, panag-ambitay sa tibok simbahan sa langit ug sa yuta. So una, pakig-ambitay sa mga espirituhanong kaayuhan kon communion and spiritual goods. Nagkahulugan kini nga nag-ambitay kita sa usa ka pagtuo sa mga sakramento, mga karisma ug paghinatagay. Ikaduha, pag-inambitay sa tibok simbahan sa langit ug sa yuta. Nagkahulugan kini sa espirituhanong kayusahan, sa binunyagan nga buhi nga mao kita, ang atua sa purgatorio, ang atong hinigugma nga matay, ug sa atua sa langit ang mga santos. Maigsoon nining adlaw sa mga santos, kita gipahinumduman na ang pagkasantos mao ang pagpuyo sa malipayon nga kinabuhi. Kini nagsumikad sa pagtamod nga kita mga anak sa Dios. Mao ni ang atong nadunggan sa atong first reading karong adlaw, second reading karong adlaw, nga gikutlog gikan sa sulat ni San Juan, 1 Juan 3:1 ngadto sa 3. Sa bersikulo 1 nag-ingon si San Juan, gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kita nga mga anak sa Dios ug mao gayud kana kita. Ug tungod kay mga anak man kita sa Dios, sama sa Dios balaan, santos usab kita. Ikaw, ako, kitang tanan, mga balaan, santos. Kay gibunyagan man kita sa ngalan sa usa ka Dios nga adunay tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tinuod mga makasala kita mga igsoon, apan gilinis ang atong mga sala ug gibalaan kita sa Dios diha sakramento sa bunyag. Busa, usa sa mga epekto sa bunyag mao nga kita nahimong mga anak sa Dios, mga balaan santos nga katawhan sa Dios. Mao ni ang gikahulugan sa puting sapot nga ipasuot sa gibunyagan ug sa puting sapot nga gihawiran sa pari ug unya moingon siya, bag-o na ikaw ang binuhat, nagsulob na ikaw kang Kristo. Niining maputing panapton tan-awa ang tataw nga timaan sa imong Kristohanong kadungganan. Uban sa panabang sa imong banay ug mga kahigalaan, pinagi silang mga pulong ug panig-ingnan, dada ka ng dunguga nga walay buling ngadto sa kinabuhing dayon. Gitugon kita niini nga dad-o nato ang Kristohanong kadungganan nga walay buling ngadto sa kinabuhing dayon. Tungod kay ang langit alang lamang niadtong naampingan ang iyang pagkabalaan sa bunyag, naampingan ang kaputi sa Kristohanong piste. Mao ni ang atong nadunggan sa atong unang pagbasa nga gikutlog ikan sa libro sa Gipadayag, chapter 7, verses 2 to 4, 9 to 14. Diha sa verse 9 nag-ingon, tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa laing nasod, banay, katawhan o pinulungan, ug nagbarog sila sa tubangan sa trono sa nating karnero. Nagbisti sila puti ug nagbitbit og mga palwa. Bisting puti ug ang pagbitbit sa palwa, simbolo sa pagkamalipayon mga igsoon. Ang pangutana, unsaon man nato pag-adto sa langit ang kalipay nga dayon? Ang tubag, puy-an nato ang pagkamalipayon karon palang daan.
Ug mao niya ang imbitasyon ni Jesus sa atong ebanghelyo nga gibasa nga gikutlog ikan sa libro ni Mateo, Ebanghelyo ni San Mateo chapter 5 verses 1 to 12. Diin si Jesus nagtudlo sa beatitudes kun kabulahanan or pagkamalipayon. Ato kining isa-isahon paghubad ginamit ang pagpasabot ang kaalam ni Bishop Robert Barron, usa ka teologian sa atong simbahan. Mag-una ta sa mas positibo nga garay sa kabulahanan. Verse 7. Bulahan ang maluluyon, kay kaluy-an sila sa Dios. Kini ang sentro, kay ang kaluoy o malumo nga pakikiusa maong pinakalahi nga kinaya sa Dios. Nganuman, kay ang Dios gugma. Busa si San Agustin nakaingon, o Ginoo, gihimo mo kami alang kanimo. Ug busa ang among kasing-kasing gaalindasay hangtod makakaplag o kapahulayan diha kanimo. Ang Ginoo lang ang makatagbaw kanato. Kay ang Dios maluluyon man ug ang Dios niya man kanato, angay ra nga kita maluluyon usab. Ang atong kinabuhi gasa sa Ginoo. Atong misyon ang paghatag ani isip gasa. Kay kun ang gasa dili ipasa, muundang ang iyang pagkagasa. Kung gusto ka nga malipayon, si Jesus nag-ingon na kining pagkamaluluyon sa Dios mao gayud ang sentro sa imong kinabuhi. Kini ang sinugdan, ang tunga-tunga ug katapusan diha sa adlaw sa ting trabaho ug sa adlaw sa pagpahulay. Verse 8. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Kini nagpasabot nga malipayon ka kung walay kalibog sa imong kasing-kasing. Kanang kasing-kasing ang kinahiladman nimo diha, ang sentro sa imong kaugalingon, kung unsa ang labing importante. Adunay nag-ingon, ang santos mokadtong kinabuhi mahitungod lamang sa usa ka butang. Kini wala nagpasabot nga nagpuyo siya sa laay kung lonely nga kinabuhi. Iyang ipasabot ng tinuod nga balaan nga tao mo kadto kansang kasing-kasing nakapunting, nakafocus sa paghimaya, pagpahimuot sa Ginoo lamang. Posible nga naay gapalibot nga laing mga interes ni ini. Apan wala ni ini makakupitin siya. Verse 6. Bulahan ka itong naningkamot pagtuman sa kabuton sa Dios, kay tagbaw niya sila. Blessed are they who hunger and thirst for righteousness, for they will be satisfied. Daghan kita o gustong mga butang mga isuon, sama sa pagkaon, mainom, pinoy-anan, dungog, financial security, ug uban pa. Apan unsa man gayud ang katapusan natong kabalaka. Kung kanang imong katapusan kabalaka dili ang kabubuton og tuyo sa Dios, nandili ka magmalipayon. Kinahanglan nga ang kabubuton sa Dios mo'y atong katapusang kabalaka. Verse 9. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Sanglit ang Dios kay ato man magbubuhat, kita iyang binuhat, ipadhiduol gid ta niya sa iya. Busa kita sama sa balaan nga mga tao, awat ta sa Ginoo nga makikiusa. Ang atong kinabuhi nagsidlak sa gahom sa pagpakighiuli. Ug busa ang atong pagbudlay alang sa kalinaw, makapahimo natong mga anak sa Ginoo. Ug busa kalipay ang atong maangkon. Atong isunod ang mas negatibo nga garay sa kabulahanan. Verse 3. Bulahan ang mila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon, kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Kini dili pagpasabot nga maayo ang kapobrehon o dautan ang kabtangan, no. Apan kini usa ka formula sa pagkadili magalungan. Dili inordinately attached sa mga kabtangan. Bulahan ka kung wala ikaw magalungi sa mga kabtangan, kay
kung wala nimo gibutang isip sentro sa imong kabalaka ang mga kaayuhan nga mapalit sa sapi. Kay kung ang gingharian sa langit mo'y imong katapusang kabalaka, dili lang ikaw mahilayo sa pagkaadik sa mga butang, kundi maggamit pa nimo ang imong mga bahandi ug mga kabtangan sa paghimaya sa Dios. Mao na ang gihimo og gitambag ni San Ignacio sa Loyola, usa ka dato nga santos sa atong simbahan. Verse 4, bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. But ipasabot, malipayon ka kung dili ka addicted sa mga maayong pagbati, good feelings. Ang mga maayong pagbati sa lawas, emosyon, panghunahuna, mga nindot, tsada, apan tungod kay kini lumalabay, dali silang makatukmod sa pagkaadik sama sa illegal nga druga, sobra-sobrang pagkaon o pornography. Malipayon ka kung wala kang magalungi sa mga kalipay nga lumalabay, kay gawas nun ka sa espiritu. Kung dili ka adik sa kalipay nga lumalabay, makasunod ka sa kabuton sa Ginoo, bisan kung ang dalan naglangkob ug pag-anto sa lawas, hunahuna ug pagbati. Verse 5, bulahan ang mapaubsanon, meek, kay maila ang tibok yuta. Pagkubulahan nimo kung wala ka magalungi sa lumalabay nga kalibutanong gahom, power. Sa kasaysayan sa kalibutan, daghan mga tao nagtuo nga ang pag-angkon sa kalibutanong gahom mao Yahweh key aron malipay sila. Ato madumduman diya sa tentasyon ni Jesus sa Ebanghelyo ni San Mateo, ang yawa human niya tintala si Jesus sa ubos-ubos nga level sa tentasyon, paingon sa maayo ug lumalabay nga pagbati o garbo, gidalan niya si Jesus sa ibabaw sa kinatumyan sa bungtod o gipakita niya ang maghiharian sa kalibutan sa ilang himaya o gi-offer niya kang Jesus. Buti imply ni San Mateo nga ang tukmod sa gahom maong pinakalisod balibaran sa tanang tentasyon. Verse 10, bulahan ang gilutos tungod silang pagsunod sa kabuton sa Dios, kay mahisakop siya sa paghari sa Dios. But ipasabot, bulahan ikaw kung wala ka magalungi sa maayong pagpasidungog, honor. Ang pasidungog usa ka maayong butang, kay nagsignal kini siya sa presensya sa pagkamaayo, excellence. Apan kung ang atong gugma sa pasidungog mao na ang sentro, ang atong katapusang kabalaka sama sa ubang lumalabay nga mga butang, maghatag kini kanato og pag-antos. Daghan tawo dili kaayo gakadini sa kaptangan, lawas nung kalipay o gahom, apan nagalungan sa ilang pangandoy nga daigon kanunay sa tanan. Ang ilang kinabuhi o pagtrabaho ilang giplastar aron makita, mapasidunggan og mahatagan og titulo. Mao kini ang pagtagbaw sa kauhaw nato sa Ginoo sa mga butang nga lumalabay. Busa, malipayon ikaw kung wala ka magalungi sa pasidungog, kay makasunod ka sa kabuton sa Ginoo bisan kun ang dalan nga imong agian naglangkob nga ikaw ibaliwala. Dauton ang imong dungog ug daog-daogon. Mga igsoon, mao ni ang pagkinabuhi nga malipayon. Mao ni ang gipuy-an ni Hesukristo atong Ginoo. Busa, siya nga gilansang sa krus, mao ang pinakamalipayon nga tao sa tibuok kalibutan. Mao ni ang gipuy-an usab sa atong mga magulang nga Kristyanos nga karon atoa na sa langit. Mao ni ang blueprint kung sumbanan kung unsaon pagpuyo sa langit dinhi sa kalibutan. Busa nining All Saints Day, mangayo ta sa tabang sa mahal nga Birhen Maria kang Senior San Jose, sa atong patron sa atong mga parokya, ug sa tanang mga santos ug sa mga anghel sa Dios nga sama nila kita usab magkinabuhi nga subay nining kabulhanan nga mahingpit uban kanila didto sa langit. Sa katapusan, mga igsoon, akong hulaman ang mga pulong sa usa ka manulat, poet ug essayist nga French, si Leon Goa. Nag-ingon siya,
Ang bugtong nga tinuod nga kasubo, ang bugtong tinuod nga kapakyasan, ang bugtong tinuod nga dakong trahedya sa kinabuhi, mao ang dili mahimong usa ka santos. The tragic thing that can happen to Christian life is not becoming a saint. Nganong trahedya man? Kay ang pagkasantos mao ang makapalipay kanato karon og sa umaabot nga kinabuhi. This is our call. This is what God wants us to be. Matod sa atong Salmo responsoryo, kay kita mao ang katawhan, ang lungsod nga nangandoy kanunay pagtan-aw sa naong sa Ginoo. Tanang mga santos sa langit, iampo ninyo kami. Amen. God bless you. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel and please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.